Oh, kumusta ka mo? Ano yan yung sabi niyo malagad si Kanginan Trifon Morales and then may partner ka para ko na isuran di kaya okay. Kumusta ka mo tanan? Asap kita always say a prayer ng kay sunan. Unahon ta ang pupulangin sa itong labaw magagahon. Lord, thank you kay Lord. Siya magigata ka ng grasya matagadaw. Ang kalinaw, hindi mo kalibutan mo yung ipande. Salamat sa kanimo Lord. Okay. Ako din pagkumusta din akong anak ko sa anak si Shantay Morales. Dahil kumusta? May papaminaw dahil o sa imong bana o sa imong mga anak. Okay. Ito sabi ni mama ni mo. Kumusta? Natusap sa kumigo diya sa Bakayan, no? Ano? Sa Bakayan, si Oscar sa gayon, no? Kumusta? O sa tanan mo sab na akong batchmate, ako ganyan yung kumusta sab si Aproniano Proni. Aha. Kumusta Apron? Okay. O ni Victor Ania natuan na sa Singapore nga akong mga classmate. Tanan mga classmate ako. Marilo ako sa Lim, tanan o mga Milgar, apelido. Nato sa ni June. Victor Tan diha sa Dumanhog. Kumusta? Maayong pagpaminaw o kanyang tanan taga Dumanhog. Ako mga paisano, kung mga parente na napita mga dapalag. Kumusta kung tanan? Okay. Bueno, ang so tampo ko rin tumatagan ng pagtagad. Pinadakinis usak ka. Lalaki ka pon. Napatago lang sa nga Carlos. Kini gimatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaya sunod ang atong singer si Carlos. Kaya ang problema, bahin ka sa among trabaho, usa ko kamit kaniko. Kunya, doon ako'y shop. Kung may nagda, o may duha ko kauban sa shop. O kung ano na problema ko na ini, iyon ko niya mga nahitabo. Ay, kami sa payag kan iyatong gipuyan sa duta kagugma ay wala nang iyak kaya ngamidan ang kanato sa gabing tanan mag-unsa ako karong wala na ikaw unsay puyan sa payagtan nagbibiyan mo malasa ko asa ko na ikaw pangita karon Carlos! Ka ba? Putong kanta na ko na una. Ay, sorry. Naman ko nangita ni mo. Usam na, ina sirado to sa Domingo man nun. Pabalik ka lang yung Lunes, uma. Dili, si Bunil. Anak niya no itong yul. Bunol. Anak niya no itong yul. Limot ko ka naman. Nangutana, kung wak ba kuno ka magkinahanglan og laing mekaniko, kay mo apply siya. Dili ba to aman ang sa syudad? Huwag na siya dito manarbaho? Mauna siyang anak na inoipunyong mo, to sa syudad manarbaho? Ambot lang, uy. Pabuli pag-istorya. Wa man kay ko makasulito ang bata agwit. Nakaila ko siyang amahan, pero siya, wa kay ko makasulito anak niya. At tuan na lang, bi. Istorya ito. Oh, dong. Ay, mga adlaw na Masaya na to. Kailan mong kana ko nino? Ako si Budil. Kayo ko makailan ni mo. Actually, karon pag ko kabantay ni mo. At tagadayin man dahil ka dong. Anak kita ko ni Punyong. Kasingan? Ano ka ni Punyong? Unoy. Oh. Kabungot bis ito'y. Akong papa si ni Punyong. Mau ba? Anak ko niya ano, anak ko niya. Malagi ka maliwat ni Punyong. Tapos ni Punyong. Ay, anak yun anoy. Anak ng lahi. Winner ba na? Naunsa mo kay. Malas lang ko kayo ko parehas yung kagwapo. Pero sigurado yung kang anak ng Punyong. Oo, lagi no. Uy, gituo ko ni mo di ka Ang matuo. akong naibawaan ni anak ni Punyong, doharaman si Mikoy Mabayot o si Isbut Tulingig. Isboy! Oh, Isboy. Isbut naman. Ako to, Isboy, tuligig! Ha? Isboy ko, Isboy ba? Isboy. Oh, ingon ka kay Bunel ka. Oo, Isboy ko, noy.
O niya, sa una, kusog kay kumsayawan ng tukar bitaw. Yeye, bunel. Yeye, bunel. Kusog kay kumsayawan na. Kadungog na kusog ka na sayaw bring ko. Mauna usab ang ilang angga nako. Diha ako na dili ako isboy bunel nako. Diha ako na bunel. Mauba, so ikaw tong anak ni Noy Pon yung atuwa man narbaho sa syudad. O noy, ako to. Unya nga nung mga apply magkangan he. Lison kayo dito noy. Bidadagang trabaho, gamay kay sweldo. Nya, dili ba yung libre kaon sa katong dito ang trabahoanan. Oh, mo- Magyahay pa ba, pait kayo. Mauba. Lisod bigyung batasan ng asawa sa mga amo noy. Mga nga, daghan mong ngundang taon dito. Mga nga niya ako taon dito, may balik lang ko din ni taon sa tuwa. Nya, pagkaibaon ko nga, ikaw doon na ka, ikaw ay tag-iya sa usa ka shop, doon na kay shop, mao to nga bisuway ko gani din, dool ko niyo. Base deg, magkinahanglan kami kaniko. Hinuo ng tinuod na kinanglan jud pug dugang tao kay ay ubay man nga ko mga suki pod kaliyos Ginoo. Usahay dili lagi na ko mato ang tanan. Unya gawas pasad. Suod kayo ni atong imong amahan sinipon yung gani ni kaniko man sa to. Oo. O kuan usam to sa tudlo na ko. Buutan kay tuwa mo amahan. Brabayag na ibutan kito. Ako sa ibutan sa ko. Pare ako ni Baydilo Largo, mga buutan nga mekaniko ba. Ako ba pabuutan to? Bisa kung sa ako pa ngayon, ihatag yun na yun nato taon akong papa. Ninoy po niyong. Time para good. Nganong nagsige magkakingog Noy Pon yung. Imo man nga amahan. Wadi ka mo pahod niya papa. Bitaw na ang tinuod ba? Hindi palayas mo ko atong tatay sa una ko. Mao nang nakabot ko dito sa syudad. O dito, nimpahad ko. Kasabaan ko mayong tatay sa una eh. Unya siyang pagkasabaan ako, iyang paghingilin ako. Gingan ko nga layas o gayon na pagtahod ako nga imong amahan. Nya, mitubang ko niya. Ako sige tubang niya siya. O sige, adto na ko, di punyong. Ato pa ang sukulit kasi mo amahan. Ako, nagmahay bitaw ko na yun, pero kaning makapangayo ko niya pa sa ilusad. Katong Yuli, taon ko doon sa ato, taon kadiyot. Sa wapa taon, mamatay taon to, nag-istorya man mi. Ngay, pasaylo ato niya. Gani, paglubong niya. Ako yung gihandos ang niyang lungon pagsud sa nitso. Ako yung mo yung naghandos. Mayo kayo nakaamgo ka. Sige, dawaton ti ka, pero pag binutan ha, dili patungod sa mga amahan do, na, di dud ka na ko dawaton. Pero tungod kay suod man sa mga amahan niya, to manong maunga dawaton ti ka. Pero pag binutan lang yun, ha? Uy, Oo. Salamat kayo na Ibril. Ay, Carlos. naluoy man ko, mga ko lang ginawat kay nakita sa nako nga murag na usab siya. Nakapangayon ko sa pusay mo siyang amahan. Mauna nga, ipasuod ko siya sa kong siyap. Isip ko siya sa kong mga sinaligan na mekaniko. Unya to. Bintag, sir. Usa mo ka bunil, luya man. Birthday ni mo, unya, naluya ka diwa, nga luman. Birthday bitaw. Pero, wa mo ko'y kwarta, sir. Ay, kabala ka na. Magpasugba ko baboy o isda para makasaulog paggamay sa mong birthday. Salamat kay sir, ha? Pero, kita naman, sir. Usa ko kita. Taka mo lang ka. Sa diha. Nadita ka kong tawgon. Hoy! Mga batang San Miguel! Mag-beer call na! Beer call! Beer call! Beer call! Happy birthday, Ronel! Happy birthday, Ronel! Happy birthday, Ronel! Birthday bitaw na ako. Salamat kayo ninyo, ha? Oo, yun sa mani. Ang paborito ng taon ni nato, ang bugnaw kayo nga, San Miguel Pale Pilsen. Siyempre. Birthday ko rin mo. O kay birthday ni mo, komplito ang barkada. O kay komplito man ang barkada, mag-beer call dayon kita. O kay mag-beer call, di good na mawa ang San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Ay, wow! Mawag niya ako paborito. Paborito mo sa tanan. Sa pagkipabot ninyo, obli, hilalan ninyo. Okay, able! Cheers at that! Cheers! Cheers. Mag-istorya pa! Okay, sa itong sunod na mag-birthday, may mag-beer call na yun, ha? Okay, Ako'y bahala sa paboritos tanan. Ang San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Usa pa ba niya? Mag-beer call na mo! Birkol! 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 Lingaw kayo nga kung mga sakop. Sa gimo na kong beer call. Ang ubang mga standby dihara sa amuang shop. May anak po. Unya to. Dong Carlos, kanang imong mga tao ba? Badlunga sa kuno na. Kaya gano'n man dahil, ha? Nakita na ko nag-inom. Ting trabaho pa baya. Mo ba? Ano ba oram sila na?
wa mo did nga mag-inom basta wa may trabaho. Kanang off na sila. Kano sa sila nag-inom ng ating trabaho? Ay, gahapon. Mo ba? Sige, sige, sige lang akong pagkisulti ha. Ay, sir, handa nga sa inyo ng gitrabaho niyo, be. Mag-meeting to kanyo. Una sa po kay mag-meeting si Noy Carlos na to. Chok! Biasa mo riya, dali mo rin, meeting ta. Sir Carlos. Nana sila sir. Okay. Pinawa? Una sa tanan, gusto mo pa inumduman kung noon sa mga rules na to din sa siyap. Una, ang diligid na ko gusto ka ng mag-inom samtang magtrabaho. May nakasulti mo na ko nga nag-inom ko no din samtang wa pa ang oras, samtang naapay trabaho ang uban. Kung sa balik ka tulungan, ha? Inom doon. Inom no. Manawin ang lingog ninyo. Kay bawagin mo unsa ko kamaayo nga anak ninyo, ha? Tanin ninyong ipangayo, increase, gatag ko na ninyong suldong increase. Unya, wag mo padungog nga nangasaba ko ninyo, ha? Tingali sa na sinungdan nga nang murag nag-abusar mo. Ibawagin mo nga, bawal din sa atong siyap. Parang ako. Tingol ko, mao na diha, bawal gani, bawal yun. Kuwang misminar mo tawanan sir. Ilong sa kuno diha, Bunel. Huwag ito na ni mo diha. Ay, okay, Sir Carlos. Kung saman, huwag yung musulti ninyo kung kinsay nagpasiugda sa inyong inom kagahapon. Kuwan Sir Bunel, kanang, kuwan Sir. Inom na ko, Bunel. Kung mga taon na ni mo. May napalit atong may inom, sir. Sa? Sir. Ako bitin ng palit ato, Sir, pero dili mo itong para inom itong oras sa taon. Para naman tagi-taon ito inig kagabi, ba? Naingon mo sila nga, hawa mo nila, Asang baso? Ano mo sila? Ay nalaglusot, Bunel. Kunahan kang dako. Pagkunkuan ka ka diya, ikaw na mo hinundan sa tanan. Kamahap, takala mo, sulti, takala mo, ha? Tinoon mo ka nga ikaw mo nagpalit ato. Oo, lagi, Sir. Gusto Biyan ko na ka. Sunod, kung puhaton pagani ni mo, ha? Usbon gani ni mo. Suspensohon Ay, sabi kayo, Sir, amo, busking, Warning tong tanan, ha? Warning to para ninyong tanan. Ako wabay ko magdaon ninyo. Kung doon na mo ihangyon ako, dali na kayo kung madol. Pero ang rules ganin na to din sa siyap mga iguboon. Unahon tagyon mo guba. Ayaw na ninyo kusma. Kung gusto mo mag-inom, kanang humanos inyong trabaho. Pero samtang nagtrabaho pa ka mo, unya mag-inom-inom mo, ipakaon ko na ka mga ligid ka guba. Ayaw ninyo ni kusma. Kung gusto mo mag-inom, kanang humanos mo sa inyong trabaho. Kay, sa ako nang gingon, mag-inom galing mo, supa ko nang ipakaon mo na mga ligid ka guba. ay, kibala ka, Sir, sagur ka ron, ako rin bantayan nila. Ilong ko na, Brunel. Ikaw magbantay. Ikaw mang gani ang bantayanan. Ikaw ayaw pagsalig na soorbi sa imong amahan, ha? Iman wala na ba yung mga mahal na magkaabugar di mo? Oo nga, tarong na ng imong trabaho. Sorry kayo, boss. Ang atong balahod, why mag-inom, why magsugal, panahon sa ting trabaho. May sugal, ha? Unya, why mag-away o magsukmagay. Oh. Imano na ninyo. Papa, naitaw sa gawas, nangita ni mo. Pinsa man na, ha? Wados mama ni mo. Ha? Sige, sige, sige. Ako lang mo ato. Nakatabangis mama ni mo sa kusina. Aron magkakakaon na to. Oh, Papa. Unsay ato, sir? Kinsay tagiya ini siya? Ako, sir. Ano naman unta? Kung ano, kanang doon ang tagoy patrabaho ba? Ako manggong sakyanan, manggong doon ay magsigig kagalkal ba, hinagdagan. Unya, kaisan siya nga iliko. Ako tani patanaw, sir? Kaning sir, Domingo ra ba ron? Wa may open man karon sa shop? Oy, mo ba? Unya, pwede ipilit ko lang niya ako sakyanan. Nya, ugma lang sana niyo yun. Ikaw, sir. Naara ni mo. Mo ba naibilin? Pwede. Pero, dili pa na mo na matrabaho karon. Sige lang, ugma lang lahat na po. Ipilit ko lang niya, Sige, sir, sige. Narayawe, Kamu na ibala, anak. Ha?
Ay, isa nang sakyanan sir, sir, Carlos. Ipayo na, ibilin lang na diya. Ipasunay din sa shop kay uban na ito na trabaho Pero yun na, anong niya man ka? Paano sir, abi na ko na trabaho na karon. Kita mo nang maunihonong di sa shop ni mo sa Carlos ba? Ugma na ito trabaho kay Domingo ron. Huwag man tayo open. Ugma na lang. Isulsa na nga ito sa shop Man lagi mo sa shop. Ay ako nang ipablihan. Ay doon sa kanan ipasod. Ipaayo mo doon tanas tagiya karon pero man tayo open Domingo maron. Ugma na muna trabaho Mao ba? Ako lang ipasod sa kanan kay Basig binuangan o yan ariya sa gawas. Ugma ba? Magpapalit ko ng imong anak og bagong sapatos. Unsa man makalugar ka dong? Sige. Total na mga itong mga tao. Sa lalay bahala din sa shop. Oo, sige. Itay! Mama? Dali ra! Nga mama? Okay na sa papa ni mo, nitando na, palitan kang sapatos ugma. Sapatos na di ay ma? Bag di ay? Para sa school. Oh, inos papa ni mo. Papa, palikin sa kong bag. Uy, kanang bag. Kanang usuron ba? Bati atong akong bag. Uy, muraman ta atong girmitan niya. What? Ikaw ha? Kumawa ka na mamili ha? Sige. Huwag mapalitan na ka. Yay! Nalipay ka nga akong anak na kipalitan sa iyang ipalayo. Unya, sa diyang nauli mi, maugi among pag-abot, diya na ang katong tag-iya sa sakyanan nga magpaayo. Ibang kumuro magsuko kayong naong? Unya to? Sir, ay nga sir, ganihara ka? Di may akong hapon doon, no? Ano man sir? Sa gunin yung shop, ha? Di mo dahil mo kasaligan. Gibili na ko ninyo akong auto. Gisalig na ko ninyo. Pero sa diyang, ditanaw na ko karon. Ay pinalimtan nga na sa sod, wa na akong laptop nga gamay. Basta pang studio sa kusakyanan, wa na! Kinsa may nagkuha, sir? Lalo ako ba inyong pagkutanon? Nakamura may naadiri. Inyo makaning shop. Uy, hinahang inyo to iuli, ha? Di ganito mauli. Ipasira ko ninyong shop. Kuan, sir? O ikihata mo! Sir. Wa ko magdahom na giunay ko sa kong tao. O katapat yung anak sa suod ako. Kato si Bonel. Wa ko magdahom. Magkabutan man itong lakot na ta. Wa na mo pagkita. Ug mayo ko na sayran nga, mao di ay ipauli sa probinsya. Kay di ay, nakapangawat ito dito sa trabuan niya sigura. Karon na problema ko. Kay ako na lang untang bayaran. Pero di man masugot ang tagiya. Gusto niya nga ipauli jud kay dako kuno kaayo itong sentimental value niya. Katong maong stereo. Kay karaan kuno to kayo. Antik na kuno to. Saan man nila ko? Kung sa may akong buhato ini, palihog tamagit ko ninyo kung kamo ang pasultihon. Carlos. Hello, Ate Pres! Good morning! Bam! Good morning, Bam! Morning, thank you. Salamat. My adlaw. Salamat sa mga Bambino, my adlaw. Oh, nga, sa tanda na to, Ate Jujin, good morning. Yes, Kuya Alan. Sa mga tao gamit sa to ang said Panyawan Coffee Mix, ang bitter nga makapabiter sa to ang kalawatan. Nindot kay na kay paningtod ta, kondisyon kay mga tao ya. Kuya Nick, kung makainom sa to ang said Panyawan Coffee Mix. The best gyud kay na siya. Humanap ng trabaho, di tatapulan kay kondisyon kita. Paningtod ta permin. Thank you kayo, Ate Pres. Okay, og akong pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule. Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic. Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas ug sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud. Katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka mukaon sa imong tanahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule.
Ini paniuto ni mo maog hapon. Sa gyapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong inon una ka mukaon sa imong paniuto. Maog hapon ini kapi sa di ba ka mukaon sa imong panihapon inom na sa gadano sa kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang natong na problema aning kidney ug UTI, di na mo mag-uul, ayaw na magkadlok. Tungod kay doon na makaayo, makatambal, makapaalibyo anang atong debate, bahin na ning kidney ug UTI, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule, imong inon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alay sa kidney ug UTI Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Na ako ilasukatan kay Ate Pres. Nutan na siya asa ko nung palit ang kugon. Ana sa Queen's Pharmacy, Rose Pharmacy ug Diding's Pharmacy. Okay, thank you kayo. Sa tanan itong kaigsunan nga, may gamit sa itong number 1 nga plus ang Sed Linamental. Thank you, thank you, thank you, thank you sa paghimo yung number 1 sa tuang Sed Linamental sa tanawang pa market. Number 1 ang atuang Sed Linamental kay tinuod nga buwag tag sa itong panuhot, pamaol pa na kalawasan, varicose veins, katul-katul kuto sa kamataan, ilikay pagdita sa dinggi. Kung manghaplas na sa tuang Sed Linamental nga anharama palit sa butika. Di ba Kuya Gi? Tinood na gam, sa butika na yun. Sa butika na yun. Butika. Ang tinood na Sed Liniment Oil. Kana. Kaya hantun karon may smuggling na pus gawas. Smuggling. Muna mga igsoon, may gala, mga suki na itong ating paminawan, tigabitan sa atong bantugan na kay-epektibo na matundaan sa katawan ang Sed Liniment Oil, bagams. Tuwa na ibaligya sa butika. Butika. Dado na sa ikuan sa Facebook pwede sa gams sa Facebook. Aha. Bislahan na to ang page sa Seed Marketing. Na-type na to Panyawan Herbals. O di na to kalimtan nga ato i-like ang page pangigala. Makita niya tanan ang mga genuine Seed Marketing products sa Seed. O ang mga products sa Seed Marketing Gams. Mapalit na to sa Shopee na. Ha? Og layo tas butika ka Shopee ta magigala. Pasali sa butika Shopee. Pero doon butika gyud. Kuna butika ug Shopee ang nagbaligya alang tinuod nga haplas ato bantugan kayo nga Seed Liniment Oil. Ha, tinuod na. Ya si Elmer Lasir na. Tagabutuan ni Gams. Ako ni Osborne kay kita lagi daw nagbalik ni katong butang masahista na sa Gesano kanang Metro Bagams. Aha. Oo. Si Padre Tami Ugbo, usay mo ari diri basig. Gana si Padre Tami Ugbo magpamasahe na Oh, nakasuroy dito diri kami nung lugar na dito. Nya si Father Joshua kaduna atong July 9 iyang birthday. Uy, happy birthday, Pads! Balik na birthday pa Birthday, sa. Pads. Ako siya giingnan nga kay diari man siya diri sa Cebu ato. Oo. Ako siya giingnan nga timing puputong nga opening sa palaro ug taon niyang birthday. July 9 opening mo to sa palaro. Opening. Mo to traffic kayo, mo to giingnan ako siya lisura paglambang dia. Pasay kay dito siya sa family retreat house. Alis o dito gan. Pero ano? Fully family. Sugod na duwa. Pero kaya pizza 11 man to. Sige gyapon duwa. Dili. Congratulations di ay sa taga Lapu-Lapu. Kalimot ko sa nga gibalita dito ni nga unang nakadawat or nakakuha og gold. Lapu-Lapu. Gapon. Oh, adi dugay-dugay na. Sugod na duwa gapon ato mangkuan. Oh, dugay-dugay na. Atong ganin Gapon siguro. Unsara pita. Gapon na sugod. Ganin na. Agad Oh, ganiha siya nakakuha buntag. Okay. Congrats, no? Ya si Kuya Sadal. Gams tigabitan na to si Jonal Hapal sa San Taxi. Ha? Ay, nung gibong mingo ko ganina, kay pag-record na to, pizza 11 mo good. Late. Malate ang atong pag-play, ani. Na mechanic na gams sa kuan gams sa San Taxi gams si Johnny. Mechanic to nga aktibo kay may kay mo ayo. Nya si Jaime Makabihag sa Dr. G Taxi. O sa Sikap Taxi Fernando Sanuria diha sa Inayawan. Nandi gamay pod. Okay, thank you. Ma'am. Good morning! Nalang sa ito mga sukintik paminaw, labi na sa ito mga kababayan na napandili ng mga kababayan mahang todo sa mga kalakinan. Mga bata, balik naman ng klase, ha? Sa iyong mga ligo, sa ato ang tubig, nibalik na kay tinguan, ha? Ano ba lo? Babag ka na kay tubig? Said celebrity kutik beauty so kayo kalimot ang damadan kagabi ang atong tuwalya, atong kabo, atong sabon, brush, unta pa. Said celebrity kutik beauty so para magpabilin kitang younger looking, kutis artista, kutis porcelana, puti, uping-pink ang panit sa atong aping. Said celebrity kutik beauty so, ha? Ano na isangkap ng glutathione ng papaya extract, ang marasab doon na kini mga sangkap na natural moisturizer o magpabilin kitang dili dry ang atong skin. Doon naman ganay itom-itom, doon naman magpugas-pugas, doon naman katol-katol, maragi up-up ang atong mga panit, atong labinas aping. Sa celebrity ko beauty so kung niya inipangutanan ninyo sa butika kanang naay tatak mo Seed Marketing. Labi na kanimo diyan
Ma'am Cinda Tolinten, Ma'am Lea, yung manasab ni Sister Apling Casio, siya mao ay team leader o facilitator sa BSC sa Kubong, Oslob, Cebu, o ni Mrs. Puring Casio, nga samtang usama siya sa mga street sweeper dito sa Barangay Tanawan, inigsayo nilang pangaligo ng sayong buntag, ihatod sa motor dito, ngit-ngit-ngit pa, mana silang pangaligo, celebrity ko, Jig Biuritsob, thank you. Okay, yung makaigsunan ang toxin, mao ni budaot sa blood cells sa lawas sa tao. Ang atong blood cells, ang function na nating hatod sa oxygen, nutrients ug tubig sa atong kalawasan. Kung madaot na masakit ang daghang kanser, daghang sakit, sama sa cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, tuguban pa natong balatian, labi na constipated ka ug ingon man kining ato ang kidney problem. Gidawat yang Sir Carlos, isip usa ka mekaniko kay suod kuno sila si akong amigo po si Dilo Largo nga mekaniko dias Bugso nga may kay mo ayo pong mga sakyanan suod kuno kay sila karon ang abilidad ning tawhana ati pres kinis bundel nga napa ayo si istoy isboy to lingi ginapabunil-bunil kawata ni ati pres mao ni simbat sa syudad di pauli sa ilaha kay da kay labot ay sad sa siya nga iyang ni pamahuan karon dunay auto nga gibilin ay paayo kawatan bitong laptop dito sa soda bili mang laptop kawatan ang gikawat ang stereo. Wala ang problema ba kay katong stereo kuno bago to niyang gipataod kay karaan na gyud kuno kay to ang stereo sa iyang sakyanan iyang gipatangtang katong may gipataod at press kay duna na sentimental value sa iyang kinabuhi ang mga stereo. So giingnan ni Sir Oscar nga viral na nato sir dili pa viral gikiha gyud sila sa ni na. Isa may nakuha. Si Bunil. Ay, siya good. Bunil si Isboy Tulingig mao ginagawa. May nakuha. Okay, dito siya niya siya pa gipaksod sa kyanan kay sali ni gitaon si Sir Carlos niya. Basod sa kyanan sa shop. So karon kay nawag ta kipaggawat ng mga laptop itong mga stereo pres. May nagabilid mo po niyang laptop. Nakalibot lagi siya. Kaya mo siya pres daw yun na di man na nimo ka kuanan. Di man na nimo kalikayan nga malimot gyud ka. Kung ito balik sa pagtataod lan, kinalimtan niya. Nalimtan niya. Wa na dali sa kayo nakalugit-lugit ang kuan kawatan. Oy. Bilin man, pagarbinggo. Oh, gabi. Expert kasi. Pagkabuntag sa ni balik. Kanang mga mekaniko nga mga kuan expert gyud. Pero siguro yun nga, si Bunil nakuha. Okay, wala mo balik. Wala balik. Sibat man. Sibat mas Bunil. Baba, kung saan niya, be, ang saan ba sa kawatan? Sir Carlos, kung mahimo, follow up ni mo to kay kailangan kasamahan na to niya. Namatay naman, bam. Oh, lagi ako sabot mo kung mahimo, malukit mo ang address, ipapangita gito siya, o ikiha gito siya. Oh. Para ito biktimang lain po. Oh, kay kini karong amo to, pwede man nag-ikuan tingali sa ano, bisa sa social media magpatabang ka og wala ba po to share record pa dito sa kan na to kay nakapangawas naman kuno sa syudad di ay ito niyo ulit sa probinsya. Oh, mas maayo gid Sir Carlos nga matagaan tog direksyon bata tungod kay kanang naang daghan pa unyang mabiktima. Oh, pareha na itong gibalita gani na itong Ria de Press. Katong siman ba nga iyang bay gisunog kadagang lamok. Oh, gisunog yung bay kadagang lamok. Karon Ngano da ito? gisunog sa merkado sa Fernando. Siya nagsunog sa Siya ang ginato. Oh, Fernando? nakita siya. Ngano man siyang Dagang dugo. doon ay dilima yung pag-isip. Mao, siya to siya tawag. Nga naman, nagkawala dito, nakatok na to. Nagkwanto siya nga to, no? Silang biyahe ba? Pero napakungtis barko aun sa ba? So, nung gisunog mo na yung siya, daghang kang dugo, daghang pa. Wala, uy. Tanaw to ni sa bukuan yang ipangsunog tanaw to yang katring kahoy. Pero nawa ni gina, wana. Kinahanglan Wala ito din na- mayong kung anong pangunang una. Wala naman paguna. Balik na ni Sir Carlos Pero, niya. sige, Balik na kay sapo lang gingon ug magkanad tong bata daghan pa siya mabiktima. Biktima, Dili ka ikaw lang Sir Carlos. Correct. Warning sa wake up call sa ni sa dunay mga shop, na dunay mga apply ninyo, bisag kaila pa ninyo. Ay, good man siya. Oh, na may uban guliat nga kanang bisan gani kanang kami kay puro namin nag-agi kanang house helper, boy, maid, kanang mga agalon bisag kanang musul nga mga maid. May mga di na ka nagtrabaho sa una. Dito ila ko ate Priscilla. Anong nigawas man ka dito? Kamay magsuldo dito. Kanang mga agalon manawag na nimo. Unsa man imong maid nga di na apply diri. Ana gulit bisag kanang mga bisag mga maid lang. Magbantay yung ka na, Ate Pres, kay daghan kay biktima ka na dito sa kag kuan. So, uy, tiyo! Nang inada ba? Tiyo! Lagi pangi. Sabi ko, sa ako bitatungan na. Daghan. Mao bitong Magkuha din na sila, Ate Pres, ka nang manguan o ka ng mga kaliwat-kaliwat ba? Mangutan na. Nga unsa ni siya, ana. Ricky, ang biktima. Pero rin mga scammer, no? Oh, scammer. Biktima si Ricky. Ate Pres, oh, siya.
Ano? Karong alas 12 ah. Lukod ka dito sa... Kuhan ka na kubos ka bunyag. Katos kuhan sa Santo Rosario. Siya o, yan siya. Never na 250 siya. 250 o. Dala bayad ako na. Buwan na bitaw ato. So, babae lang yung katabi sa madaka. May kay mo. Di ka kauna-una. Di ka kauna-una og ano ba? Tingnan mo doy. Balik ta. Balita din ni Kado. Sir Carlos, mas mayo nga matagaan yun mo pagtagal tungod kay og atong ilingi diris bala ang kasulatan na wala naman ta sa Old Testament, dire na ta sa New Testament. New Sa Testament. gipadayag Revelation. Ah. Chapter 22 verse 12. Ano sa? Kani anak si Ginoong Hesus, ubalik ako sa dili madugay ug magdaogan ti alang sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Karon, bisag dili ko may bisag dili ka mo nakabuhat sa mga salaod, Sir Carlos, do naman sa ipanultihon nga kung di ta kabadlong apil tang pangpanon. Apil. Apil tang masulod sa Ginoo kung dili ta kabadlong. Apil gyud ka. Muna nga paniwaag yun to siya nga masakpan aron matagam siya. Sir Carlos, Aron apil. dili na siya makabiktima og lain. Tinuod na Sir Carlos. Ako ba? Pinakpan siya ka? Biktima siya ka? Orang lalaki yung biktima rin mo. Dili, kining amo mga kining sakit, dili nga amo. Kining ako ang sakit. O siya sakit? Nga mahilig ko gwapo. Ano ko ba katudok tuig lang Abi na ko katugda kato hindi mo. Sa wala pa ko tagalit sa kong kinabuhi. Tagalin. Oh, nagsigip ako adto. May bulgol Una ka. ko'y nakaila. Silingan ko na mo. O kana. Naibog ka. Sa kuya ko tinyo ba marka tol-tol ko. Anak, gwapo lagi. Ganahan na ka. Tindiga ako. Tindiga ako. Sige maghangad-hangad. Ano man? Bisag sige na kong piano lesson. Nagsige hangad-hangad. Kaya pero lisor ka? Kasi mo concentrate mo. Piano Di mo na lesson. ikabit-kabit ang tikla. Tingnan na piano lesson ako. Ano? Madori, mi Yeah, pa man. tulitin. Sige maghangad-hangad. Buta kaliwak ba ni? Uy! Ah. Gabi man to. Oh man, uli siya. Tugsag ko. Pagkadaw. May mata ko pagkakadaon kay mga pe. Lihog na las hangin na hibilid. Oy! Wala akong sweatshirt na mahalon. Nga gihay-hay nga linabahan. Nga ba? Oo. Malo na ito. Apil ko pinalitan sa tuloy mo kayo kay. Ay, sabak hindi. Ito, oy. Siguro. Mahal, oy! Wala ko pakapalitan Pila, ito. pila, Gusto ba yun, te? Ano ba na pala rin ito naman, no? Kura ko! Pasok!